Good morning, Mike. Unsa kaha ang gibati karon ni Bing Clat. No, daghan namang kapitan na malimbing. Ganahan kaha pod siya maminaw sa mga recorded. Di ba maunang ampay niya, mahilig pod siya mag-replay, mga panos nga isyu gani ang iyahang ipang-play? Mabuhay mga kagasis, tunay na may puso, makadiyos at makatao, may malasakit sa katauhan. Gikan ni 936. Ambot kung unsay gibati anang bayhana nga ang mga kapitanis nila dito nga ginaduy-duy lang sila. Ginasipsipan lang sila, ginaulog-ulogan. Karon ni angko na nga si Governor Douglas Cagas Ra. Si Governor Douglas Ra ang magkahatag og kalambuan silang barangay. Nagsakit na po siguro ang puson anang bayhana. Masuko na sila, sige na kong i-play. Ayaw mo kasuko diya. Ni angkon si Kapitan Hernan sa Quiagot niya, doon na din ay mga plano ng mga kapitan niya misuporta sa Abante kung kanus sila magkachimpo nga mosaka dito sa Kapitolyo og ambot mga ibagpasaylo or hural na, magkagas na. Mga Abante ang gimension dito, sila Escobarte, sila Balasbas, sila kisa ba itong gimension ni Hernan? Mga kapitan sa Abante. Kamo na mag-igo diha kung giunsa nila ang mga kagas ni atong eleksyon. Pero lagi, anak maginang politika, walay permanenteng kaaway o walay permanenteng higala sa politika. Engon si Hernan, ano na sila yung mga plano, nag-isgot-isgot na sila. Magkagas na. Pero, malinis no. Pati sa kusina, pantay, bitaog, sunod eleksyon. Ang Abante, managan na po sila. Pen, di sarapen. Mga kapitan, mamalhin. Haw, di karabaw. Mga kapitan, wala matagbaw. Bantay bitaw. Kamo nga mga mehoral nga mga kapitan, Balasbas, Hernan, kisa pa na mga kapitan. Yani, may promise sa mga kagas, mudagan lagi balik ang Abante, mubalhin lagi mo na. Girahon yun tanay ba? Adlaw-adlawon yun tamo dire. O kayon yun ako ng inyong kinabuhi. O kayon yun ako na lagi. Balhin mo usap. Or ilad-ilara ninyo or kining atika ninyo. Hindi lang kay si Governor Dodo Cagas, kami, mga katauhan, atika ninyo. Sunod eleksyon, mamalik mo, bantay lang mo. Adlaw-adlawon ta mo gira. Utdong ko ning 2 ka oras. Duhaon og tunga pa na ko ning adlaw-adlaw niyo. O kayong yuta mo. Katawa lang ta dire. Pero hinaot pa nga dili. Mag-amiguhay na ta. Kapoy gira. Oy, tagbala. Daghang tag-supply bala dire. Daghang tag-supply nga bala dire. Mike, good morning. Pila na kakapitan ang ibaliktad sa akong nahibawan, duha na. Kisa man imo nahibawan, nga duha na. Kidaw, kisa man. Good day, Mike. Ani manggod na si Kapitan Hernan kung asa ang daghan og kwarta, tuapod siya. Atong September 8 gani, dawat sa allowance ni Peñas, nasakpan na kay iya mga kauban nagpost sa FB. Asa man, pakit ako sa FB, pakit ako sa ebidensya nimo 517. Tawagan ta ka ha.
Pakita ko sa ebidensya nimo. Lang. Nidawat daw itong September 8 na ay maayuhon, pang-araw pod sa mga kapitan. Kung tinuod nga ni mo balhin na sila sa mga kagas, dili na sila mo dawat ang mga panghatag-hatag ni Piñas. Ay, kung tinuod manggaling. Diba? Wala naman ang ingana. Mungay akong gisulti. Mag-isip-isip kayo kay lahi si Governor Dudo Cagas. Di na muhatag og kwarta ninyong mga kapitan. Proyekto na ihatag para ninyo og sa mga katawhan. Ha? Mo na inyong hunahunaon. Tawagan ta ka, nag-text siya, tawagan ta ka. Ayaw lang paghingalan. May load na pag ko'y load. Ay, porbida. Nag-load na at subukan ulit. Usa din yung 2-6 day. Low panday ka day. Ambot Mike oy, gihot yun akong dugan makapaminaw ana faithful love. Lagi atisita pa rin nyo, may buntag ninyo din ang Kuya Ed. Oras na to, 9:42 in the morning, dinigyapon sa atong programa, Ronda Probinsya, Charm Radio Sunday Edition with Mike Nakwa.